Sumaw to. Nga nakatulog jud may paghuman na mo. Ana-ana. Sakit pa kaya kong ulo pag matana ko. Ug nakahinumdum jud ko. Nga hala. Naamang gyudi ay nahitabo sa mga gabi. Perting ana-ana juday namo. Mauwaw pa jud ko mugawas sana. May ragkiat jud pa. Sumatong gahigda-higda na lang ko og mga pila ka minutes nga gahulat ko nga mudsyuti na siya. Nagpaminaw ra jud ko sa gawas og mulakaw na siya. Ug sa dihang kay murag mingaw naman jud. Sumatong nga naka-decide ko nga mugawas na. Pero nakuratan ko nga pag-adto nako sa kusina kay naaday siya didto nga galuto. Naulaw jud ko kaayo. Mo nang nagkuha na lang kog tubig. Na good morning pa na si Marco sa kuha. Wala po ko balo kung mutubag ba ko niya or dili. Pero na good morning pod ko niya. Ningon pa siya. Basin gusto ko maligo. Gaandam kog bugnaw dito. Kay basi sakit pa na. Nikatawa pa na siya. Basta kay gibono ginako siya pan. Kay bastos kay siya. Unya nikatawa pa jud siya. Pero kiligon man sad ko ani eh. Bisag adlaw-adlawon pa to nato sir. Okay ra kayo. Bitaw. Pag humana og kaligo, siya na po'y nipuli kay mo trabaho pa siya. O gauna na lang po ko ka. Then pagkalunes na to, first day sa kong pag-eskwela. Ug wala na pud na sundi ang ana-ana namo ni Sir Marco. Ug gibaliwala na lang pud to namo nga murag wala ray na hitabo. Medyo sakit siya. Murag pang palipas oras ra jud to niya. Pero gihatod pa ko niya ana. Then na-goodbye siya sa kuha. O giingnan pa ko niya good luck daw kuno sa kuang first day. Napa siya'y pa good luck. Then mo na to nga nipasutoy niya dayon siya. Ug nitawag akong mama ani nga nangutana kung mo eskwela na ba daw ko. Nalipay pod si mama about sa pag-eskwela nako. Nga nakatunong gyud ko og maayo kayo nga amo. Ug gwapo nga anak. Bitaw. Sumato nga nalingaw ra ang first day nako ug nadan ko'y mga nakabarkada kay sipat biata. Dali ra ta kasuod. Dili man pud whole day ang klase sa Monday ug duha ra ka subject akong gisudlan. Unya pagka Tuesday ana kay usa na lang. Pwede ra ko muulig sayo para makatrabaho sa panimalay. Dili pud ko ginakuha kay syempre kinsa ra gud ta. Bitaw. Gapliti lang ko ani. Lingaw man sad og mag-commute ka. Nag-commute ra ko ani og nalingaw man sad ko. Kay og nakay gustong hapiton, mahapit ra nimo. Og hantod sa milabay ang mga pila ka adlaw, birthday to ni Ma'am Belen. Daghan kay tawo sa balay og nabisi mighanda sa mga pagkaon ug uban pa. Napoy mga barkada si Sir Marco nga nangabot. Ug apil pud tong harinag nawong. Naayod siya. Nawala jud akong nindot nga mood ato kay nagsigiran siya tapot kay Marco. Murag nagselos na ba ko ani. Pero naalang ko sa kusina ato ug lisod pod og mag-apil-apil ko didto sa ilahan tapok-tapok. Dayon, nainisulod sa kusina nga wala ko kaila nga gwapo sad biya siya. Naa siya gikuha unta pero nalangay man hinuon kay nagtabi man miniya. Daldalon pud to nga pagkalalaki og bibuhon pod. Unya, buutan pod siya kay istorya. Dili ra mahangin. Sige na mag-istoryahan na nikalit na nag-abot si Marco. Hiningon siya. Oy Clint, naraday ka dire. Nitubag si Clint nga. Lagi, naraman unta ako'y kwaon. Pero nalingaw man hinuon kog istorya aning dalaga dire. Naulaw pa jud ko kay dalaga bago daw ko noy. Unya murag nahilom si Marco ani. Sumato nga nilakaw na ko then didto ko sa may loyo dapit ni Agi.
Pero buing juning tawhana si Marco kay ni sunod man nagkalit og ni hawid sa kuang kamot. Nahubog naman sad kaha ni siya ba. Hingon pa siya, ay sigig paati katong Clint, kay babaero kay to. Ito bagpod ko, nga wala man. Tubag siya, nga wala si mong mata. Gangisi man gani kag inistorya ato. Mura giganahan sad ka ba? Amaw gini siya ba? Pero nahilom na lang mi kadyot ana kay naay nagpadulong sa moa. Si Keisha. Katong harinag naong. Nangutanag asa dapit ang CR. Makaligot yun kaayog dagway ba? Hambot na lang dyan. Og nagpadayon ng Jod ang pag-celebrate ni Ma'am Belen siyang birthday. Naistorya pa siya sa atubangan og nagpasalamat sa mga bisita. Pero, naamanay ni Kalit og abot. Ex daw to ni Marco. Kung galagot ko sa naong ni Keisha sa una, murag napunan man kay naabot man si Nika. Buwag naman unta ni sila pa, kay ex na good gani. Pero nganong naaman siya diri karon? Murag ning samot jud og lain akong ginhawa ato nga murag nagselos na jud ko. Kay gitagbo man ni Marco iyahang ex. Buwag naman kaha ni sila. Nganong naamay patagbo-tagbo man? Nakahibaw man unta siya mulakaw ba? Imbis gigutom ko ato, wala na jud ko ni kaon ug naglain hinon akong lawas. Nisaka na lang ko sa taas ug nakita na ko si Ate Len nga bag-o nga katabangan ng limpyo siya. Nangutana pa siya kung humanabad ako kaon. Nitubagpod ko nga wala pati ay. Unya na kumukaon og wala na tao. Ug nismile na siya nako dahil nisulod nako sa mong katulgan. Og nakatulog jud ko og mga pila ka minutes ato. Basta kay murag wala jud ko igana ato ba. Kanang nasakitan jud kay ko. Na in love naman jud siguro kung Sir Marco ba. Pero sa kung nahuna pod, nga na naman untay nahitabo namo. Pero basin baliwala lang yun tong Sir Marco ba. Basin pampalipas sa rakog biga atong time ay. Sige na kog nahuna, nakatulog di kog balik. Unya naanalay ni pukaw nako. Si Ma'am Belen di ay. Nangutan na siya kung nagkaon na ba ko. Ay kanimang good si Ma'am kay di gini siya makalimot nga sigig pangagda sa mga kaon. Pero, ambot lang kay nag-uol man hinon kog pinakalit kay what if si Ma'am kay dili ganahan nga ako'y maasawa siyang anak. Kinsara gud ko. Usara jud ko kakatabang nila. Unya nangandoy nga mahimong asawa siyang anak. Hahayos na lang jud. Makawalaga na bitaw. Pero before ko mibalik o gawas ana, nang hilamos ako daan kay mauwaw sadta sa mga bisita. Pagawas na ko kay ako pang gipangita sa akong mga mata si Sir Marco kung siya dapita. Ug didto na ko siya nakita sa may gawas. Kuyog iyahang mga barkada. Ug wala na nako nakit-an ang iyahang ex. Nakahato. Nipadayon na lang ko padulong sa kusina ug wala na nako damha nga magkatagbo mig kalit siyang ex. Gwapa man gyud siya. Tason, morinahon. Pero gwapa pa ko eh. Bitaw. Ni-smile pa ko na niya pero wala ko niya gipansin. Nakuratan pa jud ko kay nanay si Clint nga nagkaon. Unsam ning tawhana oy. Nailamisa sa gawas pero diri gyud sa kusina gakaon. Hingon pa siya, ay finally, naara yun. Ganihara ti ka gipangita kay nawala man ka. Hali na, nagkaana ka? Kaon na diri o, kuwaan ti kag plato. Kuya watawhanan jud kay nakahinumdum ko sa istorya ni Marco nga babaero daw ni siya. Sayang kay gwapo unta pero babaero lang. Sumatongan ni kaon na lang pud ko nga gaatbangay ming duha unya agay istorya. Gisabayan na sad nako siya para nasad ko'y kay istorya ba. Mukuha nung takog soft drink sa may ref pero nahurot naman.
Gingnan pa ko ni Clint ana nga mamalit ra daw mi didto sa gawas. Ni-smile ra pod ko. Nagpadayon ra mi sa mga pagkaon og pag-istorya hangtod sa nahuman na yun mi. Sa matong giingnan ko niya nga manggawas lagi daw mi kay mamalit mi soft drink. Ug mikuyog na lang pod ko kay naaman pud ko'y paliton. Pagawas pa namo kay nakit-an ako si Marco nga nagunot-unot na yud sa iyahang ex. Lami kayo kumuton ang nawong. Sa matong gipaandar na ni Clint iyahang motor o gitaoran pa ko niya og helmet. Napa siya'y pa-smile-smile nga pinakita kandiis niya. Pero nakuratan na lang ko kay naamay ni tingog sa akong luyo. Si Marco di ay. Nangutan na siya kung ahami padulong. Dingon rapod si Clint nga naamay paliton. Ug akong inan si Clint nga mangadto na mi kay giuhaw nako og natuk-an na jud ko. Nangatawa jud ming Clint ana nga wala nakarelate si Marco ba. Nisakay na dayon mi siyang motor ug muadto na unta mi. Pero niingon na si Marco nga magdali kuno kog balik kay naapa ko'y mga buhaton. Pag-abot na mo as tindahan kay nagpalit gyud dayon mig soft drink. Nag-istorya pa mi ana. Wala pa mi balik dayon. Taod-taod na mo sa mong pag-istorya, namanay ni kalit o gabot nga nagmotor po. Si Marco di ay kauban ang iyahang usa ka barkada kay magpalit daw sila og beer. Ningon pa na si Marco ni Clint nga kato ko nung angkas niya karon nga laki kay didto kang Clint mo angkas. Ug ako daw kay sa iyaha ko mo angkas kay ka-flaton daw ang iyahang motor. Atik jud kani si Marco ba. Sa mo nga paglarga na namo, wala jud ko mihawid siya ba. Pero ningon na si Marco, nga hawid ko no dira, basin mahulog ka. Nitubag pud ko, nga dili ra ligi. Tubag si Marco, nga hawid lagi ba, ay kog palaguta. Sa mo wala ko'y nahimo, kundi mihawid na lang ko. Murag itsyag talaba kay dali ramang kayo masuko. Maldito jud kayo. Og natingalan na lang jud ko ato kay nikalit na mig-abot sa may dagat tapit. Mihunong may isdaplin sa dagat. Ninaog siya. Cute yud kay siya nga murag angayan nga magsuko-suko nga wala ra ba may label duha or unsa ba. Niingon pa na siya. Nga di ba niingon ako ni Moaya nga di ka paati katong tawhana. Nitubag pud ko. Ngunsay atik oy nga namalit ra man mig soft drinks. Nitubag pud si Marco. Bisa na. Ug dalon kag kilid-kilid unsa may laban nimo. Ug gibinuangan ako siya ug ako siyang giingnan. Maayo hinuon. Mo say gihulat nako ba nga manghagad siya. Nitubag si Marco. Nga nabuang na kaya. Huwag ni katawa ko. Buing bitaw nga mura sad kagway gibuhat nga gaunot-unot ra mo atong murag alimatok ni mga ex. Uli na ta, basig nangita na to nimo ba? Murag yun mig mga korek ato nga wala biya may mga label ba? Og nakuratan na lang jud ko sa sunod nga gibuhat niya sa kuha. Gikisan man ko niya kalit ba? Wala pa ko may balos dahil nung ako siyang giingnan. Nga ikog atik-atika anang case ni mo Marco. Palipas ra ko sa biga gihapon nimo. Nitubag siya. Ngunsay pampalipas nga. Mura namang gani ikog mabuang nga sige hunahuna nimo ato ba. Tubag ko niya. Halos-los yun nimo sir. Tubag si Marco. Ayaw na kog tawagag sir ligiaya. Tawagar kog Marco. O kundili, love na lang. Wala jud ko kasabot sa kung na-feel ato nga time. Ug wala ko kabalo kung unsa kong itubag. Sumutong nangagda na lang ko niya nga manguli na me. Pero dili pa siya muli kay magpahangin sa dami dito. Pero ako agi siyang giingnan nga manguli na me kay basin mangita na ang iyahang uyab siya ba. O gidiretso na pud kog kiss ana niya. Hantod sa ni-kiss back na ko. Og naglami na sada nga mo ang pinaakay.
Og wala pa jud namo napugngan nga magkinuotay mi didto sa Daplin. Haha ka dyan. Pero tama na rami ato sa kot-koot og wala joy na hitabo. Kay lisod nagmasakpan nga ulaw jud kayo. Paguman sa mong pakpaak moment dito sa may Daplin sa dagat, manguli na jud mi. Pero before ana, giwarningan pa kong Marco nga dili na daw kuno ko magdulduol kay Clint kay patay jud kuno ko. Pero sa unahon na nako, hayahay kay siya ba kay ako dili pwede mo duol sa laing laki, pero siya kay magdulduol raman. Unsa na jud kahay update silang relasyon ba? Aha ka jud ani ay. Pag-abot pa namo sa balay, kay nangutana pa na si Ma'am Belen kung ahamigikan. Ningon ra bud si Marco nga gikuyugan ko niya kay naami gipalit. Paguman ana kay nagtabang-tabang og hinlo na lang ko didto. Hipos-hipos pod ginagmay. Dayon, gisugo pa ko ni Ate Che Ana nga magkuhag pulutan unya ihatod didto sa lamisa nilang Marco. Nakulbaan pa ko gamay kay basin makita na sad nako nga mag-unot-unot siya siyang ex or uya ba to or ex ba niya, bahala siya. Dali rabia ko masakitan. Pero wala ko choice kay gisugo man ko o gihatod yun nako dito. Magsadayang hapit ako sa lamisa, wala jud ko nakasagang sa kong nakita. Nagkiss man jud na silang duha ba. Kita kayo sa kong duha ka mata. Wala na ko balo kung muduol pa ba ko or hadili na lang. Sakita jud lagi. Pero gihuna-huna na lang po na ako nga. Hinoon, wala man jud pud ko'y karapatan nga magsalos or masakitan. Kay wala may kami. Katong nahitabo sa mua kay hinubog ra gyud siguro to. Isod na lang sa akong unahuna nga pampalipas biga ra jud ko niya. Ug wala joy feeling sa apil ato. Mutalikod na unta ko kay di na jud ako kaya ihatod ang pulutan. Pero gitawag man kog kalitan na nga ang pulutan daw. Ug feeling nako kay nakuratan si Marco ato. Kay dali raman sila nakaundang silang gibuhat. Unya wala pa jud ko kabalo sa kong buhaton nato. Sumiyangot na lang ko. Ug akong gihatag sila ha, ang pulutan. Paguman ako dito, nananghin ako ni Ma'am Belen nga matulog nako. Nisugot pud siya kay kabalo siya na ko'y klase pagkaugma. Igo ra jud nako nga pagsulod sa kwarto. Nitulo akong mga luha. Siguro wala na ko'y mabuhat kay basin nagbalik yun sila. Huwag kahibaw lang ko. Wala na lang unta ko gapahilabot siya. Sa motong pagkaugmaan na sayo kay kumimata, kay nag-andam pa ko sa kong gamit, huwag na po ko'y mga trabahoon sa balay. Pero ang mas nakasakit ana, kay naasari ka. Bot pasabot kay dito siya natulog. O kung dito siya natulog, siguro gadulog silang Marco. O kung gadulog sila, posible yun niya na ay mahitabo. Huwag mas nasakitan ko. Wala jud ko istorya-istorya ato nga buntag. Nagkaon ko nga hilom lang mi. Niingon pa si Marco nga siya daw mohatod na ako sa eskwelahan. Pero los jud niya. Wala jud ko ni sugot. Nawad-an yun ko gana siya. Wala yun ako siya pansina. Dili na yun ko magpadala siyahang mga ate. Og sukad ato jud kay wala na nako siya pansina. Og nag-text pa na siya nga mo explain daw siya. Og nangayo pa siya sorry. Pero wala yun nako siya pansina. Og wala man jud ko'y mabuhat. Magdagan man jud ang panahon. Di magyud pwede undangon. Kay weekend naman, bot pasabot ana kay mo adto na sad ko sa kondo ni Marco. Pero dili yun ko ganahan. Sumutong nananghid ko ni Ma'am nga dili lang sa ko mo adto sa kondo. May gani kay mi sugot na si Ma'am Belen.
Pero ahak jud kaayo kay ni adto magyud na sa balay si Marco. Paadtoon daw kog kondo kay daghan daw kong hinloon dito. Sa mo to ang resulta, wala ko'y choice kundi mukuyog na lang siya. Nangita yun siya paraan ba? Sa mo to nga wala ra po ko imik, wala ami sayahang sakinan. Basta kay di yun ko ganahan nga motagad siya. Dili na yun ko. Sige pa na siya pangutana sa kuha kung nasuko pa ba daw ko. Wala dyan ako siya tubaga. Wala dyan ko'y tingog-tingog ana. Huwag sa dihang gihawiran bitaw na niya ang akong paa. Giwakli yuday na ako na ihang kamot kay lisod na. Ningon pa na siya sa kuha nga, Aya, dili na ko intensyon nga maghalok ng Rika. Wala sad ko kasagang kay nikalit lang siya. Timing sad nga naa ka. Nakuratan pud ko ato mo nang natukbod na ko sa rekato. Mo na iyahang explanation sa kuha. Mura yun mig uyab ba kay napa siya pa-explain. Nga wala ra ba jud may label. Pero ako siyang giingnan nga. Pero ni bawos yun ka. Tubag pud siya. Habawos si mong mata. Wala mong good ming lihok akong ngabil ato ba. Og nagsige lagi na siya sorry sa kuha. Og napadyo'y pahawid-hawid sa kong paa. Maluya ra ba jud ko kung hawiran na kong paa. Unya, grabe ra bang ugat siyahang kamot ba? Basta kay di jud ko ganahan kay basin matintal na sad ko. Sa matong pag-abot na mo siyang kondo, atik yung tawhana kay wala gyo'y hugaw ba? Atik jud kayo siya ba? Pero yung si Marco, nagituyo do to niya para tagdo na nako siya. Og makaadto ko siyang kondo. Ako pa siyang giingnan. Ngano man day ba? Unsa day gusto nimo? Kalimte na lang tong nahitabo sa tuwa. Aksidente ra jud to. Ngano mangayo ang pagag-sorry nga wala may kita. Nahilom pa na siya kadyot og nikalit na siya ingon nga. Og kung moyab ko nimo. Og nakuratan jud kay ko siyang tubag. Nya kung manguyab daw siya sa kuha. Aha ka jud. Ug ako siyang giingnan nga layo kay mig age gap. Bata kay ko para siya. Tubag si Marco. Ngano man day god? Wala may mamatay anak. Tubag po ko niya. Unyag makaibaw si ma'am. Unsa may ika-istorya niya. Nitubag si Marco nga. Dili man po nato ipahibawo dayan siya. Isikret sa nato hangtod sa mag-18 na ka. Pero di yun mawala sa kong nahuna hang iyang ex. Sumutong ako siyang ipangutana kung unsa jud ilahang relasyon. Nitubag pud si Marco nga wala na gyud silang duha. Dili na sila uyab. Pero ako siyang giingnan nga klaro kayo nga naibog pa ang ex niya siya. Nitubag pud si Marco, hindi maibog siya basta kay dili na ko niya. Unsa man? Sugot ka nga kita na? Nagunahon na pud ko kunuhay ba nga dili din ako siya sugton diretso. Magpa hard to get kunuhay ko bisag nakuha na ko niya. Bitaw. Sumatong ako siyang giingnan nga kinahanglan kog oras para magunahon na. Misugot ra pud siya. Sumatong nga nagluto na lang may ug nag-arrange pud ko dito. Ug sa dihang nikalit na siya ingon nga, lang, dili ka maligo. Ug mura jud kog nabungol siyang giingon, kay lang daw, iyaha kong gilang. Kanang naadyo'y murag mga butterflies sa kuntian. Basta kay galain jud akong feelings ato. Bitaw.
Og nisumpay pag yun na siya nga may pagmaligo na jud ka kay magyera ta karon. Gisipatan yun ako na siya kay bastos jud kayo tawhana. Ako siyang giingnan nga nabuing nakadiha. Og nikatawara na siya kay joke ra daw kuno to. Pero after yun sa atong naay nahitabo sa mua, wala na yun na sundan. Kinisaad na si Marco nga dili sa daw ko niya hilabtan. Ug hantod sa milabay ang mga adlaw og panahon, birthday na to nako. Happy jud kay ko ato kay bisag usara ko kakatabang, gihandaan ko ni ma'am bisag ginagmay lang. Nitawag pa na si mama sa kuha ug ni-greet og happy birthday nako. Ug naka-decide ko ato nga time nga akong i-share sa yaha ang about ni Sir Marco. Ug akong giingnan akong mama nga ang anak sa kong amo nga gwapo kaayo kay naibog ko og na-in-love ko og say me og feelings. Na-in-love sad siya sa kuha og nanguyab pagyud sa kuha. Nangutan ako sa kong mama kung sugton ba nako si Marco. Ang natubag ra sa kong mama kay nabuang nakaaya og nagkatawa jud ko. Sumoto nga nito bago sa akong mama nga mao gani mga naglibog ko. Tubag pod si mama, okay raman sa ako anak nga mag-uyab-uyab ka kay salig man ko nimo. Pero ayaw po ng anak intawon si mong amo eh. Tubag pod ko, ngon saon man na ron ma, nga sugto naman ako. Tubag si mama, nabuang nagyud ka na. Og perting katawaad siya na ako. Lingon na lang kong mama nga, ako ra daw kuno ang mag-igo ug dili daw i-surrender ang amuang bandila. Pero wala lang jud kabalo si mama. Nga humana jud mig ana-ana. Na surrender na. Sa moto nga naka-decide na jud ko nga sugto nako si Marco. Naapo day akong uban niya classmate ato. Gi-invite na ako. Pero katuro po jud nga mga suod kayo sa kuha. Nagsige pa og tan-aw sa kong phone ato kay basin nag-text na si Marco. Pero ahak jud kay tawhana kay wala jud. Wala lang man nag-greet sa kuha, bisag text lang. Hantod sa nangaon na lang jud me kay wala jud Marco nga naabot. Nawad-an jud ko gana. Hantod sa nanguli na lang ako mga classmates ug barkada. Wala joy Marco nga naabot. Mura pa kog kaiyakon kay ato ba. Kay imbes atong adlawan ako sugton siya. Wala man hinoon siya. Ug hantod sa nagabi na lang jud kaayo. Wala gyud Marco nga naabot. Nagtanaw-tanaw na lang ko sa kong gallery ba. Mainta na lang makuhaan gamay ako ang kaguol og kaminga. Pero ni kalit man nag-abot si Marco. Og nag-greet siya sa kuha. Og ningon siya nga happy birthday lang. Naglagot jud ko niya kay dugay kay siya naabot ba. Nagsorry po na siya sa kuha kay nadugay daw siya. Kay daghan pa siyang kinahanglang humanon siyang trabaho. Og naasad ko na siya gihapit. Muhag para ba jud unta siya sa kuha pero gipugnan ako siya. Kay murag nakalimot man nga wala may siyahang kondo. Masakpan jud may siyang mama ani ba. Paktay jud. Ningon pa gina si Marco nga padtuon ko niya sa kondo pagkaugma. Og siya na daw bahala nga mananghid siyang mama. Niya nga orasad ko. Ako pa na siyang giingnan nga. Bitaw. Na ako'y istorya ba. Ug ni konot jud na iyahang agtang. Sumutong ko ang gi-open ang topic. Ang about sa iyahang pagpanguyab sa kuha. Ako siyang giingnan kung naghulat pa ba gihapon siya sa kontubag.
nitubag po si Marco, nga yes lang ka. Nagpaabot pa jud ko si mohang tubag. Huwag ako siyang giingnan. Oo. Moro jud na ako ang gitubag. Huwag nakapangutana gid siya balik kung unsa ko no'y tubag na ako. Ako ra po siyang nagbalik nga. Oo na gani. Ug siguro kay hinahinay na nga ni sink in siyang unahuna. Nisiga yun na iyang mata. Ug makita jud po na ako nga nalipay kayo siya. Mihag dyan na siya sa kuha. Wala na gid siya kapugong ba. Sa motong gipangita na iyang mama, kay mananghid daw siya nga didto ko niya pakatulgon sa kondo. Ahak na dyan eh. Abi ko ugma pa. Kaning ihang gibuhat ba kay basin makabantay ug makabalo na yun ni si mamba. Kaya unsa kayo nahunaon ni ma'am, nganong didto ko niya pakatulgon. Abi pa na kog dili mo sugot si ma'am, pero may gani kay ni sugot pod. Ug hantod sa naabot na mi siyahang kondo. Napalang mi sa gawas ana kay sige na siya panimhot sa kuha. Paktay kita ni ba? Sa motong pagsulod pa jud namo kay gipaak na day niya ako ang lips. Gitsula. Asa naman ihang promise nga di daw sa ako niya hilaptan. At ikon jud kayo. Kay wild na gyud kay siya makadalag hikap-hikap ug kumot-kumot sa kandugan. Ug hantod sa bisan asa na lang moabot ang iyahang mga kamot. Iha pa kong giingnan ana nga magtungan daw may kaliko. Abi pa na kog nagbinuang lang siya. Pero gadungan juday may kaliko. Nagapuli-puli pa may gisabon. Iyahang gisabunan ang akuan tibok lawas. Nga walay laktaw. Ug syempre ni balos pud. Ug akong gisabunan ang iyahang tibok lawas. Happy lang iya. Ahaka na dyan ani. Hangtod sa nahuman na may kaligo. Ug diadto kay gapadayo ng amo ang papa. Pag-abot na mo siyang kwarto, iyahan akong gipahigda. Ug iyahan jud ko nga gipabilangkad o giayo niya kaon ako. Basta kay mga sound lang sa nalamian ang ako ang mga naistorya. Basta kay lamian yun niya makadala anang kaon-kaon ba. Ug ang sunod nga nahitabuan na kay murag dili pa ko katuo. Kay dili ba yun unta ko kabaloan ng mukaon siyang lollipop. Pero nakahibawo na lang jud hinoon ko gahat. Iyaha jud ng gigayad ang ako ang ulo. Pag humanan na, gipahigda lang na ako siya. Huwag ako ang gisakit. Ako lang sa ang mo-drive karon. Ug perte jud namong palami atong gabi una. Ug nakaadto gyud ming duha sa hapon. Sa kay bisag unsa na lang jud nga posisyon. Hantod sa na-satisfied me. Iya pa akong giingnan nga lami yun ni mo lang eh. I love you kayo. Mao yun na ayahang istorya paghuman sa muang ana-ana. Sumotong higda-higda sa mi sa iyahang bat. Di dyan na ako malikayan nga makaunahuna. Nga what if magbalik silang Rika? Unsa ragod ko, diba? Daghan jud what if sa kong nahuna. Ay basin, mukalitog kawala si Marcos ako.
Pero bahala na siguro ni. Dahil nikalit pa nagbakod si Marco, kay na daw siya kwaon siyang bag. Ug na shock jud kay ko. Kay gihatagan ko niya kwintas. Necklace. Regalo daw niya sa kong birthday. Basta kay na-surprise kay ko og happy kayo ko. Nakaingon jud ko sa akong kagulingon ato nga ampingan jud ko ni hangtod sa hangtod. Ug abi na kog mao na to ang regalo niya sa kuha. Pero gusto pa niya nga mangaon mi sa gawas. Mag-date daw mi. Para i-celebrate po akong birthday. Giyatagan pa ko niya nag blue nga dress. Kay paborito niya nga color ang color blue. Gibinoangan pa na ko na siya nga paborito ni mo ni nga color or paborito na color si mong ex. O gidokol jud ko ana niya. Pero dili rapod biya ako so. Basta kay ang nasa kong nahunaan na kay dili lang jud unta magbag-o si Marco sa pag-treat niya sa kuha. Kanang murag prinsesa ko niya. Ug unta di jud ko niya binuangan kay dili jud ako nakaya. Sa moto nga nag-date me sa kong birthday kay dito sa paborito niya nga restaurant. Pero well nga on nami ana naman ay usa ka babae nga nikalit og dool ni Marco. Feeling dyan ako kay dugay na kayo silang kaila. Nagchika-chika pa na sila. Ningon pa tong girl nga wala ko no gihapoy nagbag-o kay Marco. Nangutana pa siya kung kinsa daw ko. Nitubag po na si Marco nga uyab ko niya. Nga girlfriend ko niya. Sa matong gipilaila ko ni Marco. Si Freya daw ang ngalan. Ug siya ang tag-iya sa restaurant. Paguma na tong istorya na mo kay nibiya rasa ng babae. Pero kung nahuna jud ato, kay abi jud nako og usa jud to siya sa mga babae ni Marco ba. Aha ka na jud. Ug milabay na sad ang mga adlaw og panahon. Siguro mga October to siya. One time ana gikan kog eskwelahan ug nidiretso nako sa kondo ni Marco. Kay Sabado naman pagkaugma. Dugay jud kong paabot-abot niya ug nabalaka jud ko. Kay mga alas 8 naman siguro to sa gabi Kay wala paghihapon naabot si Marco. Unya wala joy update sa kuha. Naanad manggod ko ana niya nga kung dugay siya muli, mag-update yun na siya sa kuha. Bisag naara ko dadto sa balay siyang mama. Dili yun na siya malimot nga mag-text o magpahibalo sa kuha kung aha siya or kung gaunsa siya. Ug kay nabalaka na jud lagi ko niya, sa matong gitawagan na lang jud nako si Marco. Pero wala jud ko ga-expect nga babaye man ang mutubag. Og familiar kayo sa kuha ang tingog sa babae. Og wala jud ko na sayo. Si Reka jud to ang babae nga nitubag sa kuha. Wala jud ko kasabot sa kuang na-feel ato nga time. Ang galain jud akong ginhawa. Sumoto nga wala pa may nakabalo sa relasyon ng mong duha ni Marco. Nangutan ako ni Rika kung aha si Sir Marco. Ug naalan jud ko'y nadunggan nga tingog sa lalaki. Niingon, kinsan alaw. Ug ang mas nakasakit ana, kay tingog jud to ni Marco ang ako ang nadungog pa. Kinsan alaw. Mo na'y giingon sa lalaki. Nga tingog jud to ni Marco ba. Mura jud kog nabungol sa kuno dungog. Sakita jud lagi kaayo ba. Mura jud mubuto akong ulo sa pagunahon na ba. Basta kay igo ra jud na nga nagtulo ako mga luha.
nag-iyak na jud ko. Sakit kayo. Mo din siguro nga dugay kay siya kauli. Kay basin nagbalik gid sila siyang ex. Ahak jud kayo sila. Gibinuangan ra yun siguro kong Marco. Pampalipas biga ra jud ko niya. Ug tungod sa kasakit sa kong nahuna nga wala na jud ko kasabot kung unsa kong dapat buhaton. Giblock jud dayon ako na ang number ni Marco. Ug apil sa tanan ako mga social media account. Giblock nako si Marco. Nilakaw na dayon ko siyang kondo. May pahawa ko dito. Nasakitan gyud ko kaayo. O gibilin pa nako ang necklace nga iyahang gihatag sa kuha katong birthday nako. Ug tungod sa kasakit sa kondughan, wala na jud ko sa taro nga panghunahuna ato. Unya mura gituyo jud kay timing kaayo nga sweldo to. Ug napay pabono si ma'am sa kuha. Sa mata kong gibuhat, niuli ko sa Mindanao. Gikan jud ko sa kondo ni Marco. Ni diretso jud ko sa Pantalan. Ang pinakaunang ticket nga pwede na kong lukaton, mao ko ang gilukat. Gusto jud kay ko muli. Nananghid po ko ni Ma'am Belenana ug abi na ako masuko siya sa kuha. Kay kalit jud kay sa tanan nako ang pag-uli. Pero nakasabot ra siya. Nitawag na siya ug nakabantay siya nga naghila ko. Nangutana pa siya okay ra ba ko. Ako lang giingnan si ma'am na kinahanglan jud ko nga muli og Mindanao. Kay naay emergency. Ug nagsigi kog pangayog sorry siya. Kay lagi kalit kaayo ug urada-urada dayon ha akong pag-uli. May gani lang yun kay nakasabot og nisugot ra na si ma'am. Sa matong nakuratan jud akong mama kung anong na ako. Og igo ra yun pud tawon siya nga nakahila. Kay gimingaw na daw kuno siya kaayo sa kuha. Og gasta ko mga igsuon kay ning halog intawon pud sa kuha. Lahi ra jud kung naka sa inyong balay og kauban nimo imuhang pamilya. Ug murag medyo na okay akong feelings. Kay na ako ang pamilya. Ug hantod sa nakahigayon yun ming mama nga mag-istorya. Nangutana siya sa kuha kung anong nikalit ko uli. Ug ako ang giistorya kay mama ang tanan. Ang naingon na dyan ni mama, ang anak bitaw ko ni Munak, nga dili magpalabi. Tanawa ka ron. Basta kay naghilak rajud ko ato. Well, gisumbong nako ang tanan kay mama. Ahay isgugma jud kay makawala gana. Pero nakuno na pud ko ba kung gipangita baka akong Marco? Or na-guilty baka siya siyang gibuhat sa kuha? Ug ang pinakanindot nga moment ato kay nagtagay ming duha sa akong mama. Nag-iniyakay ra jud mi. Kay ni-share pud si mama about silahang relasyon sa akong papa. Sa mato nga paghuman ato kay medyo nahuwasan ra og napagawas ra jud nako ang makasakit. Tungod di mama. Ug nanganta pa jud mig ayo ato. Bahala ng mga silingan. Og nangutana pa na si mama sa kuha kung kanus-ad ako mobalik og Cebu. Ako ra pong giingnan akong mama nga basin sa sunod nga bulan pa. Pero gusto sa jud ko nga mopahuway dito. Nga makuyog nako ako ang pamilya. Pero milabay ang mga pila ka adlaw. Naka-decide na lang jud ko nga dili nako mobalik sa Cebu. Dari na lang siguro ko mo padayon nag-eskwela. Module na lang unta. Huwag ang usapod ka rason, kay buntis na ko. Yes. Buntis ko. Grabe kayo no?
Kay 16 pa kong edad. Unya na buntis na ko. Muni kasagara na ko nga madungo sa mga tawo sa mo. Pero sa kaugalingon, nalipay ko. Nalipay ko kay nana ko'y anak. Ug wala na jud ko'y balita nila dito sa Cebu. Ay katong pagkahibaw na ko nga buntis ko, gi-block na ko ang tanang contact na ko nga nasa Cebu. Wala na jud may communication. Ug di jud ako malikayan nga manahunaan. Nga loy akong anak. Kay mudako nga walay papa. Pero ni saa jud ko sa akong kaugalingon nga kayahon jud nako tanan. Ug kaya gyud nako para sa akong anak.